Usay second ward usa ka special nga unit sa Cebu City State. Kay mao man ni ang pinakadako nga ward or ikaduha sa pinakadako nga ward sa Cebu City State. Composed me of 10 to 11 barangays. So mostly sa amo ang members naa sa upland area sa Mountain Barangay. Layo sa meeting house, 10 to 12 kilometers ang ilahang balay. Bisan layo ang mga members, naningkamot sila nga mo ani sa simbahan, no? Bisan sila ang kalisod. O mauna ako nakita po sa mga sikoya. Before me nakapuyo diri kay member na day ko daan sa Lapu-Lapu City. Then nagpuyo ko diri 15 years. Una pa mi nakamit og missionary. Namit na ko ang missionary sa Bunbon. Then nagpaila-ila ko sa mga missionary. Then akong giingnan nga na ako nagpuyo diri sa Lumbang aron matitsingan sa dang akong pamilya. Dako-dako ni sila nga pamilya, dugay-dugay na po ni sila nga member, no? Pero naapod sila yung mga kalisod pa. No? Pero naningkamot sila nga makaani sa simbahan. Importante ang pagsimba taga Domingo kay kanang daghan bitaw kag makatunan nga mga pulong gikan ni Jesus Christ. Dako kay kalipay ang atong langit ng amahan nga sa adlaw nga Domingo nakita sa iyang simbahan ug nakita sa iyang balay. And then ang pinaka-importante ang nasa simbahan, mao ang pag-partake sa sacrament, ang pag-renew sa ato ang covenant ngadto sa atong langit ng amahan. Ini ka sa adlaw sa kanang Domingo, ini ka makailis na mi tanan, kana maglakaw na mi, nahinan mi maglakaw dayon. Milabang mi og kanang sapa, then maglakaw pa mi og mga murag tunga ba sa oras ya lakawon para lang makasakay mi. Magsakay na mi og kanang jeep. Dayon maabot mi sa simbahan mga 9 kapin ana. Lisod kay siya kung labi na kung magbaha ang among agian o di mag-uwan ba siya. Pero para nako bahala og magbaha siya o mag-uwan kanang padayon ra gyapon mi sa pagsimba. Worst na mo nga experience kay wala mi budget pamasahe. So maglakaw jud mi og mga 3 to 4 hours sa padong sa simbahan. Nabuhat na namo sud mga 1 month. Night time nga ang among mga anak magbagulbol kay kapoy magsigig lakaw padong sa simbahan. Pero continue ra gihapon mi kay dili kompleto ang among Domingo kung wala dili mi kasimba. Og di ta nga makapartik, murag imong lawas, murag kapoy ba? Lahi kayo nga di ka makapartik sa sakramen. Kung makaunahon ako og gikapuyan ko sa simba kay ako isud sa akong nahuna nga kung naghupot kita sa mga sugo sa Ginoo dili ta kapuyon. Ug kanang andam ta mosunod bisag unsa ka lisod sa mga dalan basta nakitay hugot nga pagtuo. Ungod sa ilang faith, kahatag og kusog kanang nakita namo ang ilahang kanang pagpaningkamot nga makasimba. Ang Ginoo di jud ta niya pasagdan basta mo sampit ta niya. Muna kaingon ko karon ba nga sa akong size tuga kaingon jud ko lahi jud karon nga na membro ko anis bahana. Kay sa una lison jud kay me sa among balay nagbungbong namin sa ako ya among atop lubi ra taon daw sa lubi ba. Kaingon jud ka ako nga perti jud pag kuha na ko sa Ginoo nga kuha jud ko niya pasagdi. As the Kuya family, sila nangatag-og dito sa buwang ang pagsimba dili lang di ay sa pag-ari sa simbahan kundi ang pagpakita din sa pagdugma atong masalangin kay Kristo. Sayod ko nga ang simbahan, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, tinuod nga simbahan sa kalibutan. Kay baw ko nga ang importante gyud ang magsimba kay adto didto nato ma-relief ang atong mga problem diri sa sulod sa simbahan. And kay balo ko importante nga mao-partik ta sa sacrament kay kanang makahinumdum ta sa pag-ula ni Hesukristo sa iyang pag-sacrifice sa atoa para makabalik ta sa iyang gingharian.